Kahimtang sa panahon sa Pilipinas, doon na kauswagan samtang padayong nagkahinay si Bagyong Ruby ug padulong gawas sa nasod. Wala na say areas nga ubos sa public storm warning signal. Matod sa 11 AM update sa Pag-asa, as of alas 10 kaganinang buntag, ang bagyo ana sa 135 kilometers west-northwest sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Nagdala kinig hangin nga dunay gikusgong 45 kilometers per hour duol sa sentro ug nagdagan sa 13 kilometers per hour sa west nga direksyon. Si Ruby gigatakdang mogawas na sa Pilipinas sa Huwebes sa buntag. Base sa natala sa Philippine Red Cross, 21 ang natalang patay sa Eastern Samar as of Monday afternoon. Apan ang National Risk Reduction and Management Council sa press conference kaganinang buntag, ningon nga as of 6 AM karong adlaw, tulura ang kumpirmadong patay. Samtang laing 8 ang kasamtangang gi-verify pa. Gitangtang nasab sa opisyal nga listahan ang duha ka fatalities sa Iloilo human nasutang dili related sa Bagyong Ruby ang kamatayon nila.